Ato sang ibubo guys, no. Ang atong isda, ang atong ibalis sa pikas pispan. Ato na ibalis. Dara guys. Basa na ta. Ato nang iyabo. Yan guys. No. Gamay-gamay ra ni diri guys, manang mo ibalis ang dagko da. Wala tubig ang pispan. Ha? Lao. Ang similya. Kana. Daka, unsa man di patubig ani mo may agas. May agas ang regisyon. Usog sa hangin. Usog kayong hangin guys. May tubig ang pispa na mo diri guys, among gipakubsan. Lisod naman ang kwaon may tubig. Pikas? Wala ang diha. Awa. Masa dibubo diri guys. Pagsanay mo diha. Apod.